Ang tinuod nga gugma, mapailubon, masinabtanon og labaw sa tanan, dili madudahon. Apan matud pa sa uban, sa usa ka relasyon, di gayud malikayan ang mga pagduda nga moresulta sa pagselos. Kung diin, usa matod pa sa kamatuoran nga nahigugma nimo ang imong partner. Mayong hapon kaninyong tanan, labi na kaninyo Kuya Ricky, o sa tanang staff ni Idiga paborito namong istasyon DXGP, iyon man sa tanan nga nagapaminaw ni Idig inyong tulumanon. Itago lang ko sa pangalang Gilay, dili na ko tinuod gipangan, o gitago na usab ang lugar nga akong gipuy-an, kay dunay pagkasensitibo kinig akong kasidatian. Abi ninyo, Kuya Rick, lisod yun kaayo nga makatunong tagbana nga labihan kasiloso. Kay gamayng kasikas, away ang labas. O garon nga masabtan ang tanan, iyon ini ang sinugdanan sa istorya sa akong kinabuhi. O, mito akong pamasahe, mito. Ay, na, mit. Ayaw, mito, eh. Ayaw, nagot siya. Laili atong gigikanan, ay. Pastilan, talag sa rabit ang magkita. No? Isa pa, mit nga, mahal ang gasolina karon. Unara, mito. Sige. Mamugos magig ka. Tabangan taga aning imong gipang pamalit nimo. Sige, mit, ha. Salamat kaayo, mit, ha. Sige, mit. Na, di na ko magdugay, mit. Salamat kayo sa imong kayo. Sige, mit, ha. Basta, mit. Salamat kayo, mit. Sige, mit. Sige. Amping po, mit. Elvis? Elvis? Oh! Unsa man? Tabangi kog dala ning atong pinalit na ako sa palengke. Daghan ba kayo ni? Uy, tabangi. Naluwa, magkabagpahatod atong habal-habal driver. Pahawid-hawid pakas kamot. Naunsa ka magtaon, Elvis, uy? Kasamok ni mo, uy. Basin bayag sa sunod, ha? Pasakay-sakay kas habal-habal? O niya, ikaw na'y sakyan. Ilang diha, ay. Kaugaw ni mo gunahon na. Dali na ba? Ay, sas, ay. Alsahan na diha. Samok ni mo. Gipainit na po ni mo akong ulo. Ikaw na'y bahala na. Unsa naman po itong imong bana, Jelay? Gano'n ka kulis maot magnagway? Ay, pa, nanilos na sad. Ambot ng tawhana, uy. Umay kumakibaw nga nung ingon anak man na siya. Mata ko'y nagbuhat og dautan pa. Ay, ni mo ate. Kasi nagpakita bugag mga laing motibo. Hilom diha, uy, Pedro. Taka-taka naman ka, uy. Sa ko tayo laing motibo. Siloso, ganag imo bana. Mas maayo nang ayon na lang yun pag likay na lang yun sa imo bana, Jelay. Mauga ni pauwi nga. Nambisod ni Biyaya, gid kong adjust niya pa. Wa ko kasabot pa og asa ko ani nga lugar. Malaki nate. Ayaw yun. Pag pinunti ka na magpasit, pasiksik-siksi po mga sanina. Dili bang good Pedro, pastilan gining imong kuya. Hugaw yung kay kuna-kuna. Basin siguro yung trabaho. Ay na, pasensyahin na lang imo bana. Tinasayon ka ba nga, grabe po naggugman mo. Kapila ka, nakahigayon nga ni balik dinis bahay sa una. Ya, nabisita. Sige na. Unsa man tuyo ni mo? Ay, pa, ugma sa bahay, ato taman ni hapon. Ay, maayo na. Ikaw, Pedro, wakila ka ugma. Kuha gapon pa. Basta ha, ugma sa gabi. Maniit pa kuha ni pa, kung sa ikot sa mga classmate ani. Ay, dahala. Sige, basta kay ako, muadtog ko kay mukhaon kog humba, oy. Dugay ko ka humba. Sige na. Imong high blood, papa. Ay, sus, ay. No, baka nag-high blood. Mas ma-high blood ko kung ay humba.
Junjun, anak. Ma? Tawag ang imong amahan dito kay manihapon na ta. Wala man kog tuwa ning isda. Sige, ma. Ha? Ma? Ay! Unsa man, John? Ma, manihapon na data pa. Pagkaon mo diha! Wa ko'y gana! Uy! Ma! Isabot ba si Papa, ma? Ay, balik ka dito, Junjun. Ing na nga. Gitawag na ko kay magdungan tagpanihapon. Sige, ma. Ha? Kasamok ba ni mo, John? Duklog ko ng uni mo ron! Manihapon na daw yun si Mama. Pagkaon na mo diha! Pagkaon mo, wa ko'y gana! Nisapot ko! Ma! Isabot yun si Papa, ma. Ay, ang buti mong amahan, Junjun. Uy, dali na. Mangaon na lang ta. Bahala siya. Tigmapas mo siya. Sige, ma. Nga ano ba kini Elvis na inyong panimoyo? Diri si Zilay kagahapon ay. Nitugan nga, arang amang kunong sa muka sa inyong pamuyo. Doon na ba mo'y problema, ha? Elvis? Elbes? Unsa na po ni Elbes? Nagkagubot ang pala kuno yung pamuyo. Sige man kuno kag panilos nga wala sa lugar. Ilan? Kinsa go'y dili ma suko anak ma, pa? Klaro ka isliho. Pahawid-hawid pas ka mo, tunya. Pero wa ko ka ilatong laki, ha? Elbes dong, basin siguro to nakita ni mo mo'y pagtunol og pamiliti. Kanya imo na pong gibutang aghugaw sa imong una-una. Maugid ka na, Elvis. Kana imong pagkasiloso, kuno na ba ang imong amahan di siloso. Ang imong inahan mo'y silusa. Hilom pa. Di siloso halos. Kulatahon magiging mo si mama sa una. Ay, di na mo isgot ato, ha? Ako na po nakita ani nga topic ani. Ang topic nato diha sa imo Elbes. Mao ka na, Elvis. Ang pagpanilos ibutang sa lugar. Kay walay maayong dangata ano si panilos. Mao gyud. Kung wa nagpakita ang imong asawa o daot ang lihok, ayaw og silose. Panid-era god Elbes, panid Mas maayo. Nga imong panid-an. Lagi-lagi ma, pa. Saon nga. Ayaw Mangilit pagpadala sa pagkulang imong ako. alta presyon diretso Elbes. Panid isa. Ay, sige na. Ay, arin ako. Kabala ninyo, di naman taninyo pa istoryahon. Sige. Hilam ra diha, Elvis. Sige na ba? Sayod ka ba yung taon-taon na tang... Kabalo na ka. Wala ko sa mood, uy. Nakibahaw ka kung ano. Tungkol yung pagkasiluso. Samok Kasi may mo, ay. ganahan ni mo ng... Ay, ambot ni mo. Sibog dito pa. Ganong di na makabigay na ko. Ha? Hilam diha, uy. Kasamot ni mo. Ma! John! Pag... Hawa na John, na Alexander sa kwarto. Di ko katulog pa. Gusto na si Mama. Kasamok man mo diha. Hawa na kayo na ko'y papilo sa imong inahan. Ma! Di ko katulog pa. Samok diha, ha? Tulog na diha. Sige. Sige na ba? Hilam diha. Hawak diha ba? Siguro, tulog yung lalaki na. Doon na siguro yung lalaki ka. Kanang iyong pagkahugag-hunahuna ba ay? Elvis, wala ko ganahin ang imong panulti, ha? Sumago na kay bawa ka kung kinsa ko. Bahala ka, oy. Bahala mo sugot kag sadi basta ang kulon ta karong gabi una. Pa! Ma! Oh, Junjun. Kita na may topic diri sa atong lugar. Nga, banha man kay ta. Ay, kanang imong amahan, kay arang kabadlongon, mapataka lag kasuko, patakag panilos. Bisan mo tayo gibuhat ka daotan, himu-himuan ta niya. Mao na yung resulta ron. Paghilom na Jilay. Di ba po ko masuko ba o di ka magpakitag angay na kong kasukan? Sa mong taon ka, Elvis, uy. O nagit ko makasabot na imong kinaiya ba? Kinsa man ang silingana di John. Ay, Pagtamparawson ko ng mga dagway ang mga tawhana. ay si Manangganggang. Tuon ko na, pugni ko ninyo, pugni ko. Ay, Elvis, pagkawag kay Elvis, Wala ko pa. din nagbalik. Sa ka ba? Tinuod yun ay pa? Ma?
Ay, sus, ay. Ay, Junjun, may pagbulakaw na ko. ay pagtuon ang maistor sa mga tao eh. Ay importante nga. Nga, wata maragabiyan nila. Basta, Jelay. Mapiktuhan biya ko. Jilay, ha? Timan ini, eh. Mauna, Elvis. Ayaw ko ko anak ka ikaw ang nakaingon ini. Ay, sa samot niya. Ikaw ang nakaingon ini, nga nung samok ka ita. Di nagi ka magpakita, pasiksisiksi pa ka. Kanunay kang sakay atong habal-habal driver. Ay, diya ka na, eh. Kasamok. Tingnan kong panimuyo na to. Ay, ayaw lakaw ka, ako'y mulakaw. Wato, ito na ko. Doon ako trabaho. Diyan na mo. Istoryahin na ninyo pa. Pa, ialay kay problema pa. Di naman ko magagwanda sa kinaiyan ni Elvis pa, uy. O siya ba na? Saka maayo pa. Nga, magbuwag na lang kami. Oy, di po hindi na imong ingon. Baka luluoy ang inyong anak-anak. Bawa, nagi ko kasabot niya pa. Gamay na lang, Bikil. Masuko na yun. Kung di na ko kagwanta niya pa, uy. Gabat kaya mo panimuyo pa. Wala ko wala ko makasayad kung saya kong buhaton. Ay, sati. Nasa man nagahilak man ka. Ano yung problema? Pedro, wala ko makasabot sa akong buhaton. Tungod ang imong kuya ni mong Elvis, mapataka na nagpanilos. Yan. Gihinay ka, nasumbagan ka ni, Kwan? Ni Kuya? Nagmalan ka niya? Wa man hinuon, pero kung wa ko nakalikay da, may gogi ko sayang kumo. Sana man in town si Kuya. Jilay. Pedro. Di na maayo yung gibuhat. May pagtiwaso ni mo itong imong kuan dito ay. Hugas plato. Istorya sa ninyong tarong. Taruhan nyo, klaruha. Hugas itong plato, John. Diyan eh. Pedro. Pedro. Basta baya, Pedro, ha? May maistoryahan unta ni mo si kuya ni mo nga. Nang hugas na ko pa ang baboy na bahugan na nako. Unsa ba lang trabaho na ako, ane? Ala. Hilak man ako igsuon. Basta, Jilay. Agwantahan lag-usa. Istoryahin Pa. niyo pag-ayo. Ug magdugay gid miini pa. Mamatayod ka sa konsumisyon. Elvis, muadto na ko ha. Ay, sayo ha ba ni mo? Sabay ka sayo nga. Alas 8 naman sa buntag. Alis nga manakahumot sa kong asawa. Asa ka man. Makikita ka siguro, no? Naunsa ka man taon, Elvis, uy. Asa may maayo kung mukuyog ka na ako kung mulakaw ko. Kung wa pa ko'y trabaho, kuyugan, tigit-tika. Basta ha, kinahanglan nga dili ka magabian. Basin bayag. Lahi na nag-imong lakaw, ha? Ikaw ha, naglagot tigit ko nimo ba? Unsa di mo gusto? Mulakaw ko nga di ko mag-ilis ha, manimaho kung anay di ha? Ay, ay. Manimaho kung ansa ba mong gusto ha, Elvis? Sige na, lakaw na ganito. Basta ang oras nga kung gitagana ni mo, kinahanglan nga baka pauli ka na yun ang oras, ha? Kaya kung dili, apason tagig ka. Sige ha, ato na ko. Kasamok di mo, eh, kataghan mo mga istorya nga di maayo. Dante. Mit. Ano man, Mit? Dinira ko sa cruising, Mit. Ano man? Ayun na ko gihatod sa bahay. Doon naman kayo inyong balayo? Ayaw na, Mit, kay... Magbagtas ka, ani? Di ko gusto nga magsamok na pud ni Elvis, uy. Yan naman, unsa may problema ni Elvis di ay? Ay, magsige panilos ni mo. Ay, naunsa ba noon si Elvis? O sige, Mit, ha. Akong plate, Mit. Di ara, Mit, ha. Diri na, Mit. Ay, padool, Mit. Kay Sige, ako si padaplin. Kaya lang. Unsa man, dawato lang gyapon ako ni Mit, ha? Mahal na ba ang gasolina karon? May na lang nakatabang-tabang ni. Maugan, Mit. Salamat kay Mit. Salamat kay Mit, ha. Ato sa ako, Mit. Sige, Mit, amping. Elvis? Oy, nga nung nagabihan ka man. Siguro nakikita ka tong lakihan, no? Siguro Elvis! nakikita ka tong imong gikahawid-hawid kamot. Tama na! Basin ba ya, ha? Basin ba yung nakikita ka? Iniangay ni mo, Elvis. Agay! Sobra ka na, Elvis. Bisag wa ko naghimog dautan. Imo kong butbuhatan. Naunsa ka man in taon? Gusto ba ni mo mga mahimong impyerno ni atong panimuyo, ha? Wala ko makasabat ni mo, Elvis.
akong istorya. Tugad di ko gusto nga magdako ta, mag-away ta, pero sobra nakakaayo. Paghilom diha sama po na nimo. Nga nang tagaan mo po kunin mo grason nga manilos nga na nimo. Unsa ba rason? Sultihi ko no ko. Nakakita ka ba nga nagbinawaan ko nimo? Wa lagi makakita, wa pa karon. Abi ni mo, Elvis. Nganong ikaw pa man yun akong gipili. Ngaingon ini ka man di ay. Wa ko magdahom. Ngaingon ini ka. Nagbahay ko. Nganong ikaw pa ang gipili na kung gaya mo na akong bana di. Pwede ko gati, Jean. Mauni ang ako ga sitwasyon karon. O ga naglibog ko kung unsa bay angay na kong buhaton. Ako na balang kang buwag ka ning banaha? Gapirti kagubot sa buga pamilya. Gumikan sa iyaga pagkasiloso. Kuya, o gawa pa lang ning among anak kasi Junjun. O gawa pa po di ako mga ginikanan nga nagsigig tambag ganin ako. Sigurado. Ga ako na din kibuwagan. Malihog tabagi ko ninyo kung unsa agay na akong buhaton. Gumikan kay naglibog ko. Wa ko magkasayod. Kung asa ko musugot. O unsay mga pamaagi aron nga mausab kining tinagdan o kinaiyan inig akong bana. Hinaot niya kini nakahatag og pagtulunan ngadto sa mga magtiayon. Labi na ngadto sa mga lalaki nga sama kinaiyan inig akong bana. O hinaot na sila usab na lingaw sa paghatag niyo kinabuhi ng akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan og Midnight Blue o di nilang kukutob. Hindi magtatampo, Gilay.